Pwede pud kunyong tawagong Ma'am Wendy. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Aduna ko ipakita kaninyo ng mga mulagway ug atong ilhon ang mga ngalan niini. Andam na ba mo? Unsay ngalan ani nga mulagway? Okra, okra. Kini, unsay ngalan ani nga mulagway? Sakto. Oo. Kini, unsay ngalan ani nga mulagway? Sakto. Otso. Kini, unsay ngalan ani nga mulagway? Sakto. Orasan. Kini, unsay ngalan ani nga mulagway? Sakto. Ospital. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa mulagway nga atong natun-an. Okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Usbunako. Okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Karon sabay ta. Okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Karon kamo na lang. Unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa hulagway? Sakto! Pareho silang sinugdanang letra. Kini ang letrang O. Nga adunay tingog nga O. Uppercase, lowercase nga letrang O. Usbonako, uppercase, lowercase nga letrang O. Sama sa okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Ang letrang O adunay tingog nga O. O. Usbonako. O. Karon sabay ta. O. Sige ka muna lang. Sige akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang O. Usbonako. Unsa ang tingog sa letrang O. Karon sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang O. Sige ka muna lang. Unsa ang tingog sa letrang O. Karon na nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang O ug ang tingog nga O. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang O magsugod sa color asul nga linya. Tan-awa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa. Usbonako. Usa. Sige sabay ta. Usa. Karon ka muna lang. Usa. Ug karon atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa. Usbonako. Usa. Karon sabay ta. Usa. Sige ka muna lang. Usa. Samtang ang lowercase nga letrang O magsugod sa pula nga linya.
Usa, usbon ako. Usa. Sige, sabay ta. Usa. Karon ka muna lang. Usa. Karon ato isulat sa hangin. Andam mo ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa. Usbon ako. Usa. Sige, sabay ta. Usa. Karon ka muna lang. Usa. Ug karon atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang O. Andam mo ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa. Usbon ako. Usa. Sunod, isulat ang lowercase sa letrang O. Usa. Usbon ako. Usa. Aron mahanas, mahimo ka mo magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang O. Ug karon kay nakabalo ug nakailala mo sa ngalan ug tingog sa letrang O ug sa pagsulat niini, aduna ko'y ipabuhat kaninyo. Tan-aw sa inyong tuo, sa inyong wala, sa inyong likod ug sa inyong atubangan. Pangita og mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang O. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhatan kini. Sige, magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod sa letrang O ang mga ngalan sa butang na inyong nakitaan? Very good! Naging ka sa pagtuon sa letrang O. Hangtod sa sunod na higayon, bye-bye!